and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Basta bitaw ha, bantay bitaw ka na ko kung magbinuang ka. Tinagyo ko managad ni mo. Ayaw lang sad. Tagda lang gapon ko kay basinog magtuo niya ka nga nagbinuang ko. Bangag sa ilong. Seryoso man ka ng imo, Pao? Seryoso lagi. Di yun ni binuang ako. Mahibawaan raw niya ni mo. Bangag sa ilong. Ay den, musta man mo ni Kuan Mirasol? Pila namin yung anak ron? Buang ka Jo. Anak ko taon nga. O pamanggani, mikasla. Aw, wa pre mo kasla ni Mirasol. Monay, dugay na akong ipaabot nga higayon, Jo. Ibaw ka niya. Aw, bitaw. Abi magunda ko, kamo na gyud kay sweet biya kayo mo ni Mirasol. Paigot kayong babayana, Jo. Mausap na hinungdan kung nga nung ipatawag di ka karon. Ngano man din? Tunan si Telang Project. Naagyo ko ipabuhat nimo. Nako ipahimo nimo. Kinai sa gabal sa akong tinguha karon ni Mirasol. Ha? Kisa man? Dinganlan og Paulo og Lucio. Paulo og Lucio. Pero kanang Paulo, oy, nasabtan ako nga naninguha usab ni Mirasol karon. Mau ba? Yan sabay gusto mo rin. Ato ipuso na yun. Ayaw na. Gusto ko nga ipaagi lang una og hudlat. Tungod kayo na ibaw kong mga talawan kaya ng mga tawana. Aw, talawan maka di ay. Bisag ikaw mahadlok na ni mo. Di sila mahadlok na ko. Di sila mahadlok og gwapohon, Jo. Yates. Mas mahadlok sila og pihingon og o. Ay, igo ko ato lang. Bihing matuod ko din, pero arangan sa... Ha? Arangan ba, arangan? Kanang klasiha si mong dagway. Mauwi ako na siguro nga ilaw niyang kadlokan, Jo. Bitaw din. Laki! Wala kaso na ko kung nakaipatrabaho na ko. Handa pa rin gusto ng higayon sa pagtabang ni mo. Yeah. Paminaw, Jo. Paminaw. Ug kining akong isulti nimo, maoy sunda. Unsa mo ka na sekretuha nga gusto nimo itong anak ko, Pao? Murag excited ak jud kay ko anak da. Kuan, meron ka na, muraman ko gikulbaan ay bangag sa ilong. Uy, pagtarong diha, Paulo, ha? Murag lain ang imong gipasabot da. Binuang siguro ng imo, no? Di lagi, Mir. Seryoso ning ako. Bangag sa ilong. Sige na, dayon. Sultin na, kinagpaapot ko. Di ba ta magdugay din eh, kinapa ko'y bisita unyang hapon. Sige. Musultin ako. Sige na, sultin na. Kuan ba? Ang tinuod, Mir. Ako si... ako si Arturo. Unsa to? Ako, Mir. Ako si Arturo. Os baragod, Paulo. Wa ko makaklaro sa imong buot ipasabot. Kuan ba? Ako lagi si Arturo. Ang mong bana. Mir, nga nung itutok man ka na ako. Uy, may pamilok sa taon. Uy, bangag sa ilong. Daan pagidlagi ko. Magbinuang ragidlagi ka na ako. What ang kung magbinuang, Mir? Uy, seryoso kay ko. Ayaw ko pahiyomi, Paulo. Pag-istoryag tarong diha. Mir, buhi ko. Dako kong buhi. Ako ni ang imong gikatubang karon. Ako gyud ni si Arturo. Bangag sa ilong ko. Kung dili gani ka magtarong diha, Paulo, biyaan di ka din ba? Seryoso lagi taon ko, Mir. Wa taon ko magbinuang nimo. Abi ni mo, Paulo? Ang dili kita ko ganahan sa usa ka tawo, no? Kanang way klarong ika-istorya. Uy, Mer. Kidot lang, Mer. Ay sa paglakaw, Mer. Magstoryaw na ta, Mer. Magsolo dagi mo? Bangag sa ilong. Patay. Nasukunin una ko. Unsaon na ko iniron. Mer, kadiot lang, Mer. Bala na ako siyang... Di project. Mer, bala na ako siyang atuon. Ako pason.
Sorry kayo, Mer. Kinahanglan nga imo tong bakwion ang imong gipanulti, Paulo. Di ko gustong mga binuang nga ingon ana. Og sugod karon ha. Dili na ko gusto nga gamiton pa nimo ang pangan ni Arturo sa imong mga komedya. Yes, Mer. Makadungog pa gani ko nga magbinuang ka nako, ana Paulo. Di na giti ka tagdon hangtod sa hangtod. Sorry jud kayo, Mer. Sorry. Di ko ganahan nga himo nimong kataw-anan ang akong bana. Promise, Mer. Di na gyud tumausap. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kahuy-huy ko ni mo abagator. Ha? Kumusta naman ang imong lakyaw? How is your walk? Wak-wak ka nang naumusyo. Way ayos yo. Uy, ayo. Sa ilong. Ha? Uy, ayo. Ha? Imo na bang nasortihan si Mirasol sa tinuod nga ikaw si Arturo? You are Arturo. Oh, ako siyang isultihan. Unya. Sa may iyang po. Ha? What did she say? Nasuko siya na akong mayo. Uy, akong gibaran nga di na ko niya tagdon hangtod sa hangtod. Kung ako ba magkumidya kong ingon anak niya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kingano? Ha? Nagkumidya ba di ay ka? Are you joking? May iyang pagtuong. Nagkumidya ra kuno ko. Munang nasuko siya na ako kay nagbugal-bugal kuno ko gamit ang pangan sa iyang pinanggang bana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wala ni mo paluapi og mga ebidensya. Aron mutuog yun sa nimo. Evidence will tell the truth, but nothing but the truth. So help me God. So help me. Umilaw sa naman takdan ni mo. Kuha mo paluap lagi unta kwadto niya. Yung saon man nga nainit man dayon nang yang o. O gikasab-an naman hinuon kog maayo. Mga wala na nung kong istorya. Nagbahat pa magani siya nga di na kuno niya tagdon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nagluod-luod man kuno ni Mus din Domir. Maogid Ming. Luoran kaayo. Kaya di na kuno nako siya tagdon. Uy, may noon. Kung mangluod siya. Ay na siyang tagda ha. Wamsa na siya gihimo din ba? Sa gaba lang gani na siya din nga sayo kay mamisita. Maluoy masagod-agod kung di na to tagdon. Nadugong maluoy ka. Kung ako pa nimo, bisag manluod pa na siya nimo, pasagdahi. Angay gani ka malipay, aron dili na siya magsigig hasol nimo dinhi. Ayaw lang sad Ming, uy. Ikaw ba? Maglibog sa ditan nimo uy. Naman tingali kay pagbati atong tawanan no. Nakipagbati niya no. Ambot, uy. Hoy! Pagtarong diha uy. Na, malas lang gid kamir kung magpadaka anang imong gibati diha. Sa tinuod lang, Ming, no? Huwag yung ko'y plano anang dingdong. Maluoy lang yung ko niya. O magkukoy nakita ang rason aron masuko ko niya, good. O narani mo? Basta kay nagsigi na lang tagbalik-balik o hisgot anang isyu ha. Og naibaw na ka sa akong rason kung anong di gid siya bagay para nimo. Muhangyo lang ko ni mo, Ming. Ayaw lang pagsigig hisgot nga si Dindo dili bagay para nako. Ay kay tinuon man bitaw. Ako rin nahibaw sa akong kaugalingon. Busa, ayaw lang kong tudloi kung kinsay angay nako. Wa man kumutudlo ni mo, Mir. Igo lang kumisulti sa akong bahin. Taguin na lang na si mong kaugalingon. Kung wag yung ka makauyon ni Dindo. Ug unsa may imong gusto? Nga magpakahilom lang ko? Gusto na, be? Di na ta maglalis bahin, ana. Igsuon ti ka, Mir. Ug di ko gusto nga mabiktima ka sa mga taong mangingilad sama ni Dindo. Gusto na lagi? Wala ko makauyon sa imong style, Riming, ha? Nasubrahan ka na. O bitaw, nasobrahan. Sugot karon, wala kay madugog nako nga maghisgot pa nimo ana. Og di na ko manghilabot, bahalag pilion to nimo ang taong kriminal nga nagpapatay sa imong bana. Unsa ba'y naitabo sa imong mga anak? Nag-away ba na si Reming o si Mirasol? Ay na, ambot anang mga babayhan na, oy. Murag naglalis man tingali na sila. Unsa may ilang ilalisan? Ambot lang. Kadi man manulti. Si Mirasol ko di mong pangutanon, dili magtingog. O niya si Reming pod, magsigilag yaw-yaw nga dili sa masabtan. Sa akong nakita, no? Si Reming may problema o batasan.
Mas okay ni si Mirasol kay magpaubos man. Bisag maoy maguwang. Lahi man sad gud ni streaming. Kay kung unsay makita niya nga sayop sa usa, unya dili siya makauyon, magtimaan na gina siya hangtod-hangtod. Mao ginay akong namatikdan anang babayhan na. Magdinumtanon. Ang punto man sad gud ni Riming, Jer. Taman. Kay lagi si Dindo mao man ginahimong suspek sa unas kamatayon ni Arturo. Ug lainan siya magunahon na nga mo na hinuoy na himong suod si Dindo. Di ba? Nasuod sila ni Mirasol. Ug labi na nga nahadlok siyang may pilion ni Mirasol si Dindo. Mabaw. Uy, Mabaw. Mabaw nga katarungan. Ang angay ng Riming, ha? Si Minaron ka na og kasaba. adili lang gud kasab-an gud. Hindi sad. Pasabton lang gud kay musamot magkagubot kun imo siyang lalison ang butanga. Wag gyapon tay dag-anan do kun aso siyang kasab-an. Samot na lang hinuog kagubot. Sultis Riming ha. Nga dili maayo niyang estilo. Kay ako'y mahinaya kam na. Kasabaan ka buntag hangtos gabi. Ay, istoryahon lang gud na tugtaro. Sige, bitaw tag-istorya, bitaw. Istoryahon lang gud na tugod. Istoryam leta. Kinang gud. Istoryam leta. Kung dili gani siya maminaw nimo, ako'y mo disiplina niya. Dili ko gusto ng batasan nga mukontrol og tao. Oh, come on. Ayaw pala bisi mong kagol. Kay din na hunong ka makahuna-huna og tarong. You cannot think straight. Nag-gool dyan ko siya. Kay basin og maglikay na hinuon si Mirasol nako. Oh, come on. Dali ra na. Ano na ha? Pasabta lang siya. Kay basin nagtuo siyang nagbinuang ka. You are joker. Joker si mata. Oo, ha? Usaong nako siya sa pagpasabot. Ako yung isang pugson pagpatuo nga ako si Arturo. Oh, come Bangag saylong. Oh, ayaw kadlok. Bahala na di siya mo to. Kay sa imong bakwion ang imong isulti. Nala, nga nakapangayon na rabag kong pasaylon niya. Oh, come on. Okay ra mangayo kag pasaylo. Pero ayaw yun bakwiya ang imong gisulti niya nga ikaw si Arturo. You are Arturo. Bahalag mo suko siya. Oh, come on. Natural naman ang masuko siya sinugdanan kay bisan kinsa may imong ingnon nga ikaw si Arturo, makalitan nila. Pero, kung mahibaw na yun siya sinuod, dili na siya makaingon nga sakto yun ka. Ha? Dili. Di mo, sipet ko. What I mean to say, nga diha na siya makaingon. That you are right. Sakto yun ka. Bitaw, no? Ayaw yung kahadlok. Do not fear. No fear. Sinubir. Weber? No fear. No fear. May inoon na yate. Klaro. Pakitaig daghang ebidensya si Mirasol. Hangtod nga mutuo siya. Og tabangan sabtika sa imong pagpasabot niya. O sige. Urag nalipay ko ng balita, suda. Nanginit ko balik anang imong pagdasig na ko karon bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw ka balakator. Naar ko pirmi nga nagpaluyo ni mo. Tabangan ti ka kutob sa kong mahimo. Oh, come on! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!